Hi guys! Itong adlaw nitong tanan guys. Atang may dari kaksanan kay mga tumikag pilaran karon. Ang mga bata magduwa-duwa ko na sa ICM. Tilan. O malibot pa nila ICM ug dagan-dagan. To silang mga kuyas to Atang nami saksanan dari. Atang migban. Sama dia ay pasaktan basahan. Aeroplano na dahil ko no guys, di ko no sa matagak sa aeroplano kastilan, kumbabit to, daron magbang no. Excited na ba ka? Ay, excited na ko no. Hala, nami katagbo ro sa ICM guys. Aming tanan. Nakita ta nito guys, nag-abot na mo. Spia gail. Dua mo drive pa ka karon sa truck ya. Ngutanan sa na datos bay guys, ug napa ko nagkatong drive-an nga kan kay sila kuno si Kuya Kinkin mag-drive pastilan pawog na ba po dito sa ICM ron. Nag-drive ko sila dito mas excited na pa ka ba guys, atang pamidari sa kazanan tapos pagmutulay agi slow ay dari mapuntaan sa una no sa tagsalunin sa paagi kay hadlot pag una yung tulay guys wala siya pag tulay dyan namin sunod sa ICM guys kita kami nila sa ma'am Marilyn guys nagkita kami nila sa ma'am Kinkin naguna sa Kinkin Kinkin gusto nang gahe silan yes magita ka dani sa PNB Kim as kuya mas kuya Kinkin guys naguna mas pilan barido hi ma'am Marilyn bless ni ma'am B hi bless ni ma'am B hi Kuya dali kuya ati B mana bless ni Hiza pero ba dyan dyan lipat dyan nakakitang Jollibee ito sa gawas guys diyan ang milaris tagpi nakita na dyan ng ma'am kita na dyan ng Marilyn kita na dyan milaris yes ma'am kita palawa mamaroon na agad ang ginuupo marusip lagi wala na sila naratas ha araman daghanag taog Jollibee guys ato na naman miss mag-inasal nga ato ko nasubos gid bit na ko ma'am ilan Kinkin asa man hindi na po wondering order dito sa sa taas pwede naman siguro ang tamang sila ni Kinkin nahadlok ko na siya ginuupo yun ako kay Ken dali bi Jollibee. Nya na lang Jollibee dito. Diyan na naman may kulit Daghan kayo. kay piut man dagdagan mangitag kikan sana Magbuhat ka sa taas. first time dyan naman makalaag guys nga kumpleto kalaag ni ma'am Labo na Marley guys arin laman miss payag kay labong way tao Kim okay ra ka? Kayo guys labi naghanag tao sa Jollibee ato na naman nasuan payag ano guys nakasakay na may hagdan na kasakay na may hagdanan nga mudagan okay ra ka pa? ikaw Kim okay ra ka Kim? grabe ka dyan kiatas Kinkin to sus ginuto grabe dyan kiatan yung bakaan grabe dyan kiatas Kinkin guys ha grabe dyan kiatas naramis payag guys payag tapos Mama Marlene dito nakuha ko Yara ito ba ito na guys medari tapos ma'am nakuha na kaya guys nakuha sa amin sa mga order si Mama Marlene nakita na po ng otong ma'am guys kaya namin sa ICM
Saan man mag... Mas balay ko. saan man ang mga bata nga nang request man masakay kung sila truck pastilan mo. Nabakal kasi babaw mo. Yan na sila sa Kaya Ken, Kuya Guy, Kim, si Ate Unika. Basta na ka, Ken. Basta na ka. Ikaw, Kuya. Basta na ka. Kapoy yung taon siya, guys. Kaya gidagat. Pastilan. Oo. Des Kim. Guys, maitom kuno skin. Guys, paligo umi mahon. Hey, black is beautiful. Yes, mao jud. Ikaw Kim, ligo pag ka Kim? Diyos. Guys. Guys, dahil na pang allergy si Kuya. Pangkuhan siya siyang panit. Kalitan ni Ma'am. Guys. Thank you, Ma'am. Anang lipaza dyan ni Kin, Ma'am. Tanang mo kurma. Kitin. Lagi dyan hakuno nang ipa. Awit sa akin na apa. Padung. Maniot to ta, guys. Pansit favorite ni Ma'am. Ha? Favorite ko ni mo, kani. Kuha, dali. Nas Kim. Maniot to tanin yung tanan, guys. Ganado sa Kim. Kami, Kit? Wow. Padre, kaya nagkakauna ka dito. Ito ta, guys. Ito ta nito. Kim. Eat na, baby. Wow, yummy. Ano pa? Halo. Wow. Halo. Mga chikiting. Picture sabi. Mine. For the kids. Thank you. Salamat. Nanay kaya ako ay mamutangan siya. Ha? Halo ni Ma'am. Ganahan si Ma'am sa halo. Oh. Si Kin pod. Ganahan si Kin sa halo. Nagkura ba sila kutsara? Kaya siya may daghang sobra. Kaya Kim mo ang kuha naman na ipanadog sa lanan. Kaya magdatis bahay. Lagi ito yung halo. Naghalo ba? Di ka kaabot. O, pastilan. O, sige. Si Mama magunit. Ha? Di lagi ko na dyan kaabot. Diyan ipagunitan na, ha? So funny. Oh, pastilan. Arang inita ko no, guys. Lagi mo, Kuya. Halo, aya. Yeah. Halo, Muha. Wow. Lagi mo, Kim. Uy, ratasan ko. Innovation niya, no? Grabe ka. Asa Innovation. nga da. Aram taasa gilang kutsara day, no? Halo ang mazo. Ha? Init. Init magunog ice cream. Halo rin ice cream na inuun. Pastilan. Isa gilang kutsara. Taas gilang kutsara. Pastilan taas gilang kutsara ko, no? Kana pa. Nung tayo sa halo-halo, guys. Kami kayo. Karam. Nami. Naip. Wow. Kinkin. Wow. Iwa saya. Naka? Sino mo na Kuya kay Bugnaw? Iwasan na kay sayang. Tiwasin. Papa, kan aral tiwas. Karoon kita na panganan ron. Gitugnaw mas Kuya. Stilan. Alagay sa ilang halo-halo. Gipang kuan, bisaan na. Grabing daki mo na pagbaso, ma'am na. Panginaw na. Washan na ka. Washan na, bibi ka. Washan ka. Tumataas taas ka. Washan. Kin, asa naman ka? Di arara pa. Diyan, karon. Na, dali na. Guys, musakay mi dari. Wa pa kuno pasakay skin na sa elevator. Pastila. Diyan naman, may gara ng mga chikiting. Hala. Oo. Mas Kuya, relax. Mas Kuya, gitugnaw. Tanaw, Ginawa ko. Wala man, i-andar na, ma'am. Andar na. Cha. Garayon sa doon. Para baskin. Pastilan. Bibi.
Dahil na. Like, sige, reklamo ro baskin kin. Kaya kung sa kasakay, ingari guys. Elevator. Dahil ako iba, dahil ako ikalo guys. Dahil natan ni ma'am. Thank you. Nanap ko iba, garang lamia. Arang na nice. Wow, nabukto maghambag gani ha. Okay. Acha, grabe ka. Natingos pa niya. Alicia. Alicia lang tayo, di gawas, Bi. Alicia. Alicia. Ayaw, nalagyan mo kanya. Namungot mo kung hala ko na, hala. Guys, ang gawas namin, kaya nandun kang kinkin. Hala ko no. Hala. Pastilan. Kapit na mis duaanan guys, kaya to sila duaanan manunong, ang mga chikiting. Duwa ko na ila ha. Buat kong kinkin pag arsas, pag patukad sa kanang kuan kay hala. Hala ko no. Abi ko na dyan sana. Pastilan. Nara mas kinkin mo, dari kinkin mamay. Lagi, das ko ya gitu na. Das kinkin kurang gajos kinkin nakabuhing kuan mo tanaw. Kinkin mo kung murag nakabuhing ka nang naik kuan ba na? Okay, kabiga. Kung batikin. Okay, pabuong sa kinkin dari guys, ug laroy-laroy kay panagsara may makangari tagbilaran. Pabuong na silang tuluron. Sakay ko na nila kutsi. Bagal, kutsi-kutsi. Kutsing di managan. Okay. Pagilatan awon lights ra. Asan sa pamassage ma'am dani. Ana guys, so gusto mo pamassage guys, ngari laman mo sa ICM. Ano si Jam kerkerek yung tintiin. Gitugnaw buti ko ka nagkerkerek man. Oh lagi. Oh, dana bi. Sir na bi. Dana mi guys, sa World of Fun. Dalikin, World of Fun. Dara di abi, dia nag-track yung ngayon. Ken, dali na Ken. Dali na, dali. Dali. Dara. Guys, musod na guys, World of Fun, pamilya. Ito, palit ang token. Na guys, mapalit sa mig token sa arong namin magamit tinikuan. Pas mga bata, 2. Family treat sa mga guys karida, 200. Ana, may mapaon ron. Ha? Ana. Ken. Okay, excited na ka? Tiyak, grabe excited na mga chikiting. Ilia, excited na ikaw? Okay. Ano na? Sundi pa. Sundi pa. Okay, diyan na guys. Diyan na guys. Diyan na mga chikiting guys. Diyan. Aman. Diyan na guys, araling awas mga chikiting. Diyan. Ay, mungkin. Si Kuya mo ibag-fight. Si Kuya. Sige. Manas pag. Basta si. Manas pag. Kanan. Mali. Pipip. Pipip na noon. Hala. Gagawin. Hala. Sige. Sige. Pati Kim. Nana Kim. Sige. Round 1. Sige. Ayaw, lampi. Acha, lampi. Sige. Sige, Nay. Kumati, Nay. Kumati. Rider sih, Nay. Rider. Sige, Nay. Pipip.
Kaya siguro 5 Oy! Sino yan naman eh? Ikid man! Ikid man kamang kuhan, coins! Wada-wata! Nagas tayo naghanduanan na rin. Kinkin, napaka-kinkin. Kaya sari ko dari mamukpo. Mamukpo ko dari. Play select music. Happy birthday song. Round 1. Eh, Ready? Go! Excellent. Good. Yay! Yay! Anak-anak stop! Stage clear. Congratulations. Final round. Ready? Ato ka ikit! Ato ka ikit! Muna isa! Muna isa! Ha? Ha? Ito! Dala sa drive isa! Drive ka sayang! Okay! Landlock man! Sayang! Gira-gira din mo niya sa narigawa din nila. Landlock, mas kim-kim na rin na ha! Nice, rebound pa! Grabe. Gira-gira man na ilahan. Grabe kuya ka. Aga ka bangga. Aga ka bangga. Kumpati ya. Grabe. Grabe kuya ka. Rider. Kumpati ya. Kananya. Dag na ya, dag. Dag na ka. Oy, pula ka. Has kim-kim me. Sige, sakay, sakay, sakay. Grabe. Sakay, sakay, sakay. Gunit, gunit. Grabe yung ligawan kuya. Ya, kumpati ya. Kumpati. You are such an excellent truck driver. Ako ba sabi? Ako may boy? Grabe ka. Sana mo lang sige. Mag-drive pa man. Tanaw sila. Ano na may isang kailain? Pati pa. Ano yun? Buwagay. Ebe! Asa naman ka? Kim, sa'yo mag-ikot. Umakay makot, hindi na na. Nara guys, ang naghanan na lang. Naghanan ro. Anak ko, papalit anday. Liliya ka papalitan. Papalitan na. Kaya nalikit. Nara guys, sama na i-claim mag-kuhan sa ilang ticket. Kim-kim ka. Ha? Kaya mo? Mana? Nara guys, mag-claim na sila silang mga premyo. Ticket. Ni kabuk na yung mga guys na tanawon. 174 200 ka pin.
Tiya. Ini na daghana oy. Tapos burger. Guys. Ito sa mga chikiting Jollibee. Inyo. Burger lang. Burger mo ba? Nasa mo? Wala guys, grabe naghanag pila sa Jollibee. Tagbel na right. Kala ka pili ba, Jollibee? Pili ka mo dali, Miss Ma'am. Asa may mo ha? Asa may mo hakim? Asa may mo nga duaan? Kare? Bakban? Kare? Pili ka na yan si Ma'am. Asa man dog? Ha? Yan si Ma'am, pili ka na. Yan sa skim-kim mo. Sa may mo kin, pili kin. Ha? Guys, mili ko mili. Kapalit apple ka. Pastor, dali. So, sino kapalit og apple? Kadali. Ordered Kim. Na. Kung nagitsahan ng palit na. Go. Last Kim. Na guys, ang mga chikiting. Na guys, mo ni ilang daog dato sa ibabaw. Ilang mga ticket. Puro kindig sud na chubby, mga cream stick. Ano pa na yan? Opo, salikot ko mo na nabi asus cream stick di ay. Wow, walag. Kapaminawa ka tangan dato Kim, kay basig ni lapas na Kim. Shake guys, that shake. Thirsty shake. Lami be? Sako na ako bingkol. Main sama ka ni Mambi. Nalipay ka kadyo? Ganahan siya mag ride to. Ride ko na sila sa glanang mudagan. Pastilan. Nakaukin. Guys, muli na sila sa Ma'am. Marilyn, nanda kami. Muli na kami. Narami giwat ka dito. Dari sa Jollibee. Guys, mato na sila sa Ma'am. Next month. Bye. Sunod na wala kami Good sila time with Ma'am. them. Good time with them. Salamat Ma'am. Thank you Kazo. Thank you. Ma'am, thank you very big. Salamat Kazo. Very much na. Thank you very much. Next time. Tumutong. Yes ma'am. Lahat kami sila. Sige. Text sa Napa may gihuwat dari guys. Sila ma'am una na kaya kami po mga to na po minatos daw. Sakay na po mi. Bye ma'am. Bye. Salamat Kazo. Bye Swan. Guys, muli kami. Muli kami guys. Kaya na-remembrance ni ma'am. Nakating. Ha? Oo, yan ang nagawaan. Nalingaw ba ko? Kim, nalingaw ba ka, Kim? Liya, nalingaw ba ka? Ha? Shush, kung ikaw ya? Nalingaw ba ka? Pwede. Lingaw. Tapos kaya kin guys, nag-unan ako Tapos kaya kin ka. Unan bit-bit sa duwaan. Mahuli na may guys. Mahuli na may kay hapon na. Kinakits na naman dato sa bahay. Abot na po. Na-miss gawa. Salimot na. Guys, muli na may. Bye-bye ni Mambi. Muli na may guys. Kanang na may laro-laro dato sa ICM. Tiyak, grabe. Ay, mo duwan, Bi. Duwan din na. Ay, duwan na isa kasit. Ako makaon. Diyan namin guys sa Dao Terminal. Kung ano may darig sakdan pa doong ulis. Alicia. Ma, Ha? may gamay na ba? Ma, Asa? Naigamay na pidak ko. Diyan namin sa Dao guys. Nagkatang namig. Kuha namin kasakdan. Skin. Kinmain sa mga ni ma'am. Salamat. Salamat ka doon Mama Marilyn. Narami pa sa mga chikiting. Nailang isa kasit nga duwaan. Ranaw nga duwaan yung mga bataan eh. Dapat din nilang lingawa dito sa kuan. One World. Di ba ba sa ICM guys, may mga duwanan. Dali lang preview dari. Dali harap patanaw naman mas bahay. Sabi, may naman kanya Mambi. Ano sa dari ka mata? Ha? Ano sa kanima? Thank you ma'am. Yeah. Guys, nakay namig series. Padong nami uli.
ori mi agis bukid. Carmen pa no? Carmen libot mi. Tapos kuya, uy, tagsama na sila na duwaan ya. Sana all. Yung pa dyan. Wow. Ha? Wala ko magza. Nara dari. Nara na agi mo ha. Tagaan na kuya anjay nagabot sa bahay ha. Guys, nato na pus dahil unika to na to ni sakay na saka series kaya kami magpabukid man mig-agi kaya gamay ra mag-agi dito pikas ba bukid may dahan na Sorry na Chinken. Kuya, thank you mo ni mom. Salamat ka ito Marilyn. Ang gatong ngawas mga chikiting ang bibuha. Salamat ka adyo. Kita-kits na tas bye guys. Di kabot na mo. Di pa na malubat niya cellphone. Ulit case. Sorry.